Good morning, Lighthouse Bible Baptist Church. Welcome sa atong prayer meeting. And this morning, atong makatunan karon unsay mahimong resulta sa atong kinabuhi kung ang atong kinabuhi ibutang nato diha sa kamot sa Dios. Atong isalig diha kang Kristo ang atong kinabuhi. Kung siya ang magdominar sa atong kinabuhi, sama sa kinabuhi ni Apostle Paul, maupod ni atong maangkon, mga kaigsoonan. So muna itong isgutan this morning, but before that, maganda sa tag Sunlight. Amen. Praise the Lord. All right. The title of our message this morning is The Life of Paul in the Hands of Christ. Kinabuhi ni Apostle Paul diha sa mga kamot ni Hesukristo. Ang atong text nasa Philippians. And this is the beginning of our series. And I hope na imong gining paminawon tanan o naglaom po ko mga kaigsoonan nga imong natapos gyud ang ato ang series sa Galatians and Ephesians and the other books like 1 Corinthians and 2 Corinthians. And right now, ang atong sugdan karon sa pagtuon ang Book of Philippians. And I hope nga ato yuning ma-learn o atong makatunan mga kaigsoonan kung unsay daggan ani nga Book of Philippians, unsay mga lesson para sa atong kinabuhi. Kay mao gyud ni reason nga nung naay Bible to guide us, to teach us kung unsay mga angay na itong buhaton sa atong pagkakristohanon. And atong sugdan karon ang Book of Philippians in chapter 1, verse number 6. Please open your Bible and then we will read together. The Bible says in verse number 6, "Being confident of this very thing, that he which hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ." Let's pray. Heavenly Father, we thank you, Lord, for this wonderful morning that you have given us. I pray, dear God, that as we begin to study the book of Philippians, may you please give us wisdom and allow us, dear Father, to learn a lot of things that we could apply in our Christian life, Lord. And I pray also na imong panalanginan ang tanan mga members nga naminaw karon, Lord, and please teach them, prepare their hearts. And also, dear God, I pray that you please use me, empower me as I preach your word, O God, that it will be with boldness and with your wisdom and power. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Okay, so the life of Apostle Paul in the hands of Christ. Now, you could put your name also, your life
in the hands of Christ. So unsa may mahitabo kung ang atong kinabuhi atong ibutang diha sa kamot sa Ginoo. Now, dunay tulo, according sa atong context, dunay tulo kanindot kaayo nga mga characteristic nga na ni kuan ni tunga sa kinabuhi ni Apostle Paul, or tulo ka characteristic nga makita nato sa kinabuhi ni Apostle Paul sa dihang naa ang iyang kinabuhi diha sa kamot ni Jesucristo. Una sa tanan mga kaigsoonan, grateful. Grateful. Apostle Paul was so grateful to God sa mga blessings nga iyang nadawat diha sa mga katauhan nga iyang gitudluan sa pulong sa Ginoo, and maupon nay bation sa mga pastor sa diha makita sa mga pastor nga ang mga membro sa simbahan nga iyang gitudluan diha sa pulong sa Dios nagtubo pod og nangalagad pod sa Ginoo nga kinasingkasing gyud nga walay sambod nga mga personal intent. Amen. So kaning kinabuhi ni Apostle Paul, ato ning kapanaminan karon og panaminan yun ni nato mga kaigsoonan, so that we could also kaning apply this sa ato ang kinabuhi karon, nga kita man karon ang nangalagad sa Ginoo. Now, ang atong text ani is in Philippians chapter 1 verses 1-3. Atong basahon mga kaigsoonan, look at your Bible. The Bible says, Paul and Timotheus, the servant of Jesus Christ, to all the saints in Christ Jesus which are at Philippi, with the bishops and deacons. So, atong i-take note, mga kaigsoonan, na ay saints. Diha, ang letter ni Apostle Paul sa Book of Philippians is to all the saints in Christ Jesus. No, dili lang kay kani sa Philippi, pero kani, this is particular letter niya ngadto sa Philippi. Unya, iyang gihatag ngadto sa tanan ng mga saints. Okay? So, atong kanang i-learn, igsoon, nga kaning saint, dili ni kanang sama sa nahibawaan na to before we got saved. Daghan kay mga saint, unya, nagtuotang ang muaproban, anang pagka-saint, tao rasad. No, it's not. Saint is a calling. Gitawag ang mga tao nga mahimong saint sa dihang ni dawat sila ni Jesucristo sa ilang kasing-kasing, giconsider sila mga kaigsoonan nga nahimo na silang saint when they got saved. Maunay pagkahimo na tong saint sa dihang naluwas na ta mga igsoon, dili tungod kay gi-approved sa mga tao nga nahimong saint, dili na mao. Kay wa gyoy kanang ego nga basihanan sa usa ka tawo without the Lord Jesus Christ in their life. Walay enough nga basihanan nga makaingon ta nga ikaw mahimo kang saint. The one that makes a saint is the Lord Jesus Christ within us. Maunay nakapahimong saint nato. Now, this letter is to all the saints in Christ Jesus which are at Philippi with the bishops and deacons. In verse number 2, grace be unto you and peace from God our Father and from the Lord Jesus Christ. I thank my God upon every remembrance of you. So si Apostle Paul, nagpasalamat gud siya sa Ginoo mga igsoon, grateful kay siya sa mga result nga nakita niya sa mga Christians nga nagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Unya, dili lang kay kani mga saint nga naa sa Philippi, kundi hasta po ni sa tanang mga lugar igsoon, and including us, that Apostle Paul is being thankful. And I believe Apostle Paul is watching right now and beholding all the saints, all the Christians serving the Lord. Igsoon, karon kay ang mga pastor nga nagtudlo, maupon niyang bation. Malipay ang mga pastor sama sa kanang gibati ni Apostle Paul, nalipay ang mga pastor, makita ang mga membro nga naay kasibot sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. So kami po, mahimo po ming grateful ngadto sa Ginoo. Kung imong isalig ang imong kinabuhi sa Dios, mahimo gyud kang grateful og ang imong pasalamatan aning tanan, the one who allow things to happen, and that is God, the Lord Jesus Christ mga kaigsoonan. Let's go to 1 Corinthians chapter 1, verse number 1 to verse number 9. Tanaw na tog unsa ka grateful si Apostle Paul, and this is not only to the book of to the people in Philippi. In the 1 Corinthians chapter 1 verse number 1, the Bible says, Paul, called to be an apostle of Jesus Christ through the will of God, and Suthonis our brother, unto the church of God which is at Corinth,
to them that are sanctified in Christ Jesus, called to be saints, with all that in every place call upon the name of Jesus Christ our Lord, both theirs and ours. So take note, ano yung verse mga kaigsunan? Gipadala ni Apostle Paul unto the church of God, which is where? At Corinth. Pero according to the verse, igsoon, sa tanan nga na-sanctified, pinaagi kang Hesukristo, tinawag nga mahimong santos. So tanan nga na-sanctified, bisag asa pa kang lugara, bisag unsa pang panahuna, as long as na-sanctified ka, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa iyang dugo nga ikaw na hugasan, ikaw na himong bag-o nga binuhat tungod sa imong pagdawat sa kaluwasan nga gitanyag ni Kristo diha nimo. And then you, when you accepted the Lord Jesus Christ, God gave you the Holy Spirit to stay with you in your heart, mga igsoon, and you are called already as a saint. Look at what the Bible says. With all that in every place, call upon the name of Jesus Christ our Lord. In every place, tanan, bisag asang lugara, same salvation ang gi-offer sa Ginoo to the whole world. Kay ang gisulti sa John 3:16, for God so loved the world. Dili lamang kay Philippi, dili lamang kay Corinth, kundili the whole world, igsoon, ang gitanyagan sa Ginoo sa kaluwasan, nga diin ang mga tao nga mo-accept ni Jesus Christ, mas-sanctified sila, unya sa dihang na-sanctify na, they are called to be saints. Nahimo na silang saints together with the apostles. Amen? Now, in verse number 3, the Bible says, grace be unto you and peace from God our Father and from the Lord Jesus Christ. I thank my God always on your behalf for the grace of God which is given you by Jesus Christ. Tanawag unsa ka grateful si Apostle Paul ngadto sa Ginoo. Ang iya ragyong kalipay, mga kaigsoonan, ang iyang rason nga noon, nagpasalamat siya sa Ginoo kay nakita niya ang mga tao nga na-convert ngadto sa pagka-Kristohanon, ngadto sa pagka-saved, ngadto sa pagka-sanctified. Unya, ang iya diyong gipasalamatan, ang grasya sa Ginoo nga gihatag sa Ginoo, because without that grace, igsoon, that Jesus Christ gave His life for us to be saved, wa gyoy kaluwasan available. Way kaluwasan kay dili man mada pinaagi sa binuhatan ni Jesus. Dili gyud mada pinaagi sa pagpaningkamot nga maangkon nato ang kaluwasan nga makaadto tag langit when we die. There is no way. No way for us to go to the kingdom of God without the life of Christ being sacrificed for us. Nga diin karon kita nakaangkon ani nga kaluwasan. In verse number 5, the Bible says that in everything ye are enriched by Him, in all utterance and in all knowledge, even as the testimony of Christ was confirmed in you. Look at that. Only God can confirm the testimony of Christ. So, para ma-confirm gyud ang testimony ni Christ, we need to live for Christ. We need to study His Word. We need to follow and be a servant of Christ, mga kaigsoonan. Kay anang paagiha, makonfirm yun, nga luwas yun ka. Kay ang kaluwasan, dili ni ingon nga gidawat lang nimo o niya para lang mahimo kag luwas and that's it. Maghuwat na lang ka, mamatay ka. No. The confirmation of your salvation is becoming a servant of Christ. Nagsunod ka sama sa gibuhat ni Apostle Paul. Now let's go to verse number 7. So that ye come behind in no gift, waiting for the coming of our Lord Jesus Christ, who shall also confirm you unto the end, that ye may be blameless in the day of our Lord Jesus Christ. The one that will confirm your salvation, ang imong salvation, i-confirm na ni Kristo mismo. That when you appear on the judgment, nga after you die, muatubang ka sa Ginoo sa hukom. When you face on that judgment, Jesus Christ is the one that will confirm that you are the Son of God. Anak ka sa Ginoo. Amen? Kay mo man ang nahitabo na nato, samtang nagpaabot ta mga kaigsoonan, ingon sa Bible, ye come behind in no gift. Igsoon,
naagyud tay mga gasa gihatag sa Ginoo. So while nagpaabot ta waiting for the coming of our Lord Jesus Christ, mga lagad ta ginamit ang mga gasa nga gihatag sa Ginoo nato. Ang nakanindot ini mga kaigsoonan, samtang nangalagad ta, sigurado nga nagpaabot ta sa pagbalik ni Kristo nga mahikuyog ta inigabot sa iyang pagbalik, sigurado gyud na kay i-confirm na sa Ginoo, i-confirm na niya within us. Now, only those who are saved can understand serving the Lord through the gospel. Only the saved people. Kaya para sa mga unbeliever, this is foolishness. Para sa mga unbeliever, it's hard for them to understand serving God, preaching the Word of God, telling them that how to be sure that when you die, your soul will go to heaven. That is foolishness for the unbelievers. But for us Christians, according to the Bible, it is the power of God unto salvation. So kita ani mo nakasabot. So kung ato lang yung itugyan sa Ginoo ning atong kinabuhi, mahimo gitang mapasalamaton sa Ginoo because we can see people getting saved. Ha? Labi na kita mo nagwali sa ebanghelyo mga kaigsoonan. Let's go to verse number 9. God is faithful. Amen. By whom you were called unto the fellowship of His Son, Jesus Christ our Lord. Praise the Lord. God is faithful. What He promised, He will do. What He promised, He will do. So He promised that one day He will get you. When you die, He will bring you to His kingdom. He promised that, He will do it. He will do it. That's a promise of God. So kung promise na sa Ginoo, God is faithful to His promises. Amen? Praise the Lord. Now, ikaduha nga karakteristik mga kaigsoonan nga makita nato kang Apostle Paul because he put his life into the hands of the Lord Jesus Christ. Ikaduha, prayerful. Nahimo siyang prayerful. Ang iyang mga pag-ampo, mga kaigsoonan, nakanindot the direction of his prayers. Asa man padong, unsa may content sa iyang mga pag-ampo, dapat ato nang ikapi, mga kaigsoonan. Because sometimes we only pray for ourselves, our own need, our own problem. Unya, nagtuyok na diha ato mga pag-ampo. Wanagyutay pagunahuna sa mga uban nga kinahanglan na itong i-pray. Ison. Now, our text would be in Philippians chapter 1, verse number 4 to 5. Then let's jump to 8. Hangtod sa verse number 11. Now, in verse number 4, the Bible says, always in every prayer of mine, for you all making requests with joy, for your fellowship in the gospel from the first day until now. Ingon sa Bible, mga kaigsoonan, every prayer of mine for you all. Kinsa man yung mga all nga igingon ni Apostle Paul. Siya gyud personally, nag-ampog yun siya, tungod sa mga Kristohano, ngadto sa mga Kristohano nga nag-fellowship diha sa gospel, sugod sa first day until now. Lalimban ka na, sa dihang na-saved sila, just like Apostle Paul, when Apostle Paul got saved, then he preached the gospel. Kita, ikaw, kanusa man ka naluwas, ug nakawali ka na ba sa Ebanghelyo? Maunay pangutan na mga kaigsoonan nga nagtangag ug tubag nga kinahanglan imog yung tubagon sa imuhang kasing-kasing. You answer this question. When? Kanus-a ka naluwas? O kanus-a ka nagsugod sa pagwali sa Ebanghelyo? Now the Bible says, Apostle Paul is praying, he is praying for those Christians. According to what the Bible says, always in every prayer of mine for you all, making requests with joy. Kadlami sa kalipay ani mga kaigsoonan, makita na to ang mga Kristohanon nga tinuod gyud nga nagsulwining, tinuod gyud nga nagwali sa Ebanghelyo, tinuod gyud nga nag-discipleship. Dako kayong kalipay sa mga pastor, dakong kalipay nako, igsoon, nga makita ka nga ikaw nag-discipleship, nga ikaw dunay kalipay sa pag-learn sa discipleship. Unya ikaw pud gyud naagud kay gi-disciple. Amen. Now, that diha ang atong fellowship in the gospel. According to verse number 5, from the first day until now, laliman ka kanindot anak nga mga disciple ni Apostle Paul. Walay hunong sa pag-disciple, walay hunong sa pagpangalagad sa Ginoo.
In verse number 8, let's jump to verse number 8. For God is my record, how greatly I long after you all in the bowels of Jesus Christ. Look at that. Ang iyahang record sa iyang mga prayers, mga kaigsoonan, is the Lord Jesus Christ. Ang Ginoo mismo, God is my record, how I greatly long after you in all the bowels of Jesus Christ. Naay say witness, mga kaigsoonan, sa iyang pagka maaghupon ngadto sa mga Kristohanon nga nag-ampo gyud siya, nag-desire siya nga mamunga ang mga Kristohanon. In verse number 9, the Bible says, "And this I pray, that your love may abound yet more and more in knowledge and in all judgment." Now, how important, mga kaigsoonan, kanang knowledge and in all judgment. How important it is. Very important na sa atong responsibility sa pagwali sa Ebanghelyo. Very important sa atong responsibility sa pagpangalagad sa Ginoo. Mo na si Apostle Paul, mo na siya, "I pray that your love," kinahanglan na agud kay gugma diha sa pagkat-on, na kay gugma diha sa pag-execute, mga kaigsoonan, sa imong knowledge. Dapat ang imong mga judgment sa imong kinabuhi, igsoon, papunta ngadto, padung ngadto sa pagtuman sa imong nakat-onan diha sa pulong sa Ginoo. Dili kay ang imong mga paghukom na sa mga negatibo nga mga bahin sa kinabuhi. Always be a positive person all the time. Amen? Being optimistic, mga kaigsoonan, is very important. Kay makita po na nato sa kinabuhi ni Apostle Paul. So, ang knowledge is very important. That's why you need to love reading the Bible. You need to love studying and meditating the Word of God. Kay naa diha magsugod ang tanan nga mapanday ka hinay-hinay sa imong pagkakristohanon, and the more you know God, the more you know the heartbeat of God, the more you know what to do in your Christian life, the more you know how to share the gospel of the Lord Jesus Christ, the more you understand and the more you will be joyful, the more nga ikaw magmalipayon, knowing as si Apostle Paul, when he did all these things, he was in prison. He was in prison, mga kaigsoonan. Sa dihang nahimo siyang grateful ngadto sa Ginoo, sa gibuhat sa Ginoo ngadto sa mga Kristohanon, he was so grateful to God, he was in prison. When he prayed for the believers, he was in prison. Mga kaigsoonan, dili babag ang situation nato nga mahimo ta nga dili magamit sa Ginoo. Dili babag ang mga sitwasyon. Si Apostle Paul, naa siya'y reason nga laylo na sa ko. No, wala siya ni laylo. Nagsuwat hinon siya Book of Philippians. O iyang gi-express, mga kaigsoonan, ang iyang pagbati sa buluhaton sa Ginoo, ngadto sa Ginoo, o ngadto sa mga believers. Ang iyang pagpasalamat, mga kaigsoonan, mo nang iyang pangandoy niya, ang iyang pag-ampo nga mahigugma unta ikaw sa pagkat-on o ang pagbuhat sa imong nakat-onan. In verse number 10, the Bible says, "That ye may approve things that are excellent, that ye may be sincere and without offense till the day of Christ." Na importante kaayo ang knowledge, kay maunay mo guide na to, nga mainsakto na to ang ato pagpangalagad sa Ginoo. Because the devil is so deceitful sa atong kinabuhi. Ang yawa, grabe ka, kuwani siya, morani siya, og kanang dautan nga businessman. Bahala na, murag sugarol style ba? Nga ang yawa, bahala na, anak ka nang alaga diha, basta sayop lang. Bahala na, hala, sige, hutda imong uras diha sa simbahan, basta sayop lang ang imong gibuhat. Bon, ang importante kayo, isyon, nga magtuon yun ta, dili ta magbasi lang sa atong feelings, dili ta magbasi sa gibuhat, sa uban, kinanglan, personally, ang Ginoo mo, istorya yun na to, makatunan yun na to, ang pulong sa Ginoo, so that we may know, unsay atong i-approve nga mga butang, hello, kinahanglan ka na yung excellent, according to what the Bible says, unya, mahimo tang sincere, because we know so clearly, ug unsay gisulti sa Bible, kay gigiyahan jud ka sa balang espiritu. So klaro kayo ang imong gibuhat, so mahimo kang sinsero, mga kaigsoonan, and without offense till the day of Christ. So unsaon man nato, this is very difficult without the guidance of the Word of God. How can you live your life without offense?
Now, sa pagpangalagad sa Ginoo, para dili masayop ang atong pagbuhat igsoon sa iyang buluhaton, para dili pasipyat ang ato ang pag-execute sa kanang atong pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan magiyahan gyud ta sa pulong sa Dios. Mao nang study gyud mga igsoon, study, knowledge, you need to love, knowledge, you need to love, meditating the Word of God, para makabaw ka, unsay angay nimong buhaton, unsay dili naaangay nimong buhaton, unsay angay nimong likayan, mahibaw-an nimo, pinaagi sa imong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Amen? Unya, kaning mahimo kang sinsiro sa pagpangalagad sa Dios, kay ang knowledge igsoon, gikan sa Bible, mo na maghatag nimo og katinawan nga sakto ang imong gibuhat. Then, ang imong sincerity, mas mo grow siya. Alright? So, verse number 11. The Bible says, being filled with the fruits of righteousness which are by Jesus Christ unto the glory and praise of God. Kanindot sa desire ni Apostle Paul para sa mga believers, igsoon. Kung ato pong itugyan atong kamot diha sa Ginoo, isalig nato ang atong kinabuhi diha sa Ginoo, meaning ang atong kinabuhi gibutangan gyud nato sa pulong sa Dios, dili nato gitugutan nga tagantagan lang ning tanan. So sa dihang ato yung gikatunan ang Bible igsoon, mahitabo yun ni sa atong kinabuhi ning verse number 11, being filled with the fruits of righteousness. Unya, nindot biya ning bunga sa righteousness, mga kaigsuunan. Amen? Nindot kayo ni, naada diha tanan, nasuda diha tanan ang mga nindot, ng mga panghitabo sa imong kinabuhi, ngadto sa uban ng mga tao, wag imong pag-atiman sa mga tao, mga kaigsuunan, kung naani ang righteousness, the fruits of righteousness, igsuon, sama sa gibuhat ni Christ, nga naa siya'y compassion, naa siya'y sincerity gyud sa pagtabang, sa paghatag sa pulong sa Ginoo. Ug unsay pinakaimportante gyud igsoon, Word of God gyud, Word of God. Bisag kun saon panimo hatag kaayo sa usa ka tawo, kun dili nimo tagaag Word of God, wa gyud kapuslanan ang tanan. So kana you need to know and to be wise enough to do your job according to what the Bible says. So ang pinakaimportante igsoon is the Word of God nga mahatag gyud ngadto nila. Na dili ang kwarta nga mahatag nato nila, dili ang pagkaon nga atong mapakaon nila, dili na siya mo importante. Pwede na siya, mahimo na siyang starting point, pero kung puro sa kapakaon sa mga tao nga nakinhanglan sa Ginoo, kana sila, kung wa na kay ikapakaon nila, mawagtang na sila igsoon, mahug ug way kapuslanan ang imong gibuhat nila. But if you are going to give them the Word of God, then God will bless them personally. God will give them wisdom how to look for what they need, because it is God that will provide, not us. Not us. Amen? Maybe we can do some strategy in order that they could hear the Word of God. Mao na nga na ay pagpakaon, pero ang atong intention is that we could give them the most important thing. Not the food for the belly, but the food for their soul. Mao na importante, mga kaigsoonan. Mao na fruits of righteousness. Amen? Tanawa, which are by Jesus Christ. By Jesus Christ. Kung pinaagi nato igsoon, taphaw ra kini ato ang makita nga mga solusyon sa mga nakita nato nga problema sa mga tao, taphaw ra kayo. But by Jesus Christ, tinuod gyud siya nga righteousness nga mga binuhatan. Amen. Ug ang tumong ini igsoon nga atong pagbuhat, according to the Bible, unto the glory and praise of God. Mao ni nga insaktuhon gyud kay ang mga pamaagi o mga pulong sa Ginoo, mao ra may makapahimaya niya, kan di man ang kaning ato ang mga desisyon, dili kining ato ang gipangbuhat nga wa magiyahi sa pulong sa Ginoo, it could never praise and honor God. Pero sundon nato siya, diha mga kaigsoonan, mahimaya ang Ginoo, diha ta makapahimaya sa Dios. All right, in Ephesians chapter 1, verse 15 to verse number 19, the Bible says, mga kaigsoonan, wherefore, I also, after I heard your faith in the Lord Jesus and love unto all the saints, cease not to give thanks for you, making mention of you in my prayers. In verse number 17, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him.
Tanawag unsa ka malipayon si Apostle Paul igsoon nga nagkat-on ang mga Kristuhanon unya namunga ang mga Kristuhanon naglambo ang ilang pagka ang ilang Christian life dako kay pasalamat unya bunga sa mga pag-ampo ni Apostle Paul. And look at verse number 18. The eyes of your understanding being enlightened that ye may know what is the hope of his calling and what the riches of the glory of his inheritance in the saints. So, naay mga panalangin nga nagpaabot. Igsoon mo ni kalipay sa kuan kalipay ni Apostle Paul kay malusot magyud ang mga panalangin nga gi-prepare sa Ginoo para sa mga Kristuhanon nga nangalagad. Unya kinahanglan kita matudluan ta unya ma-enlighten kita according to what the Bible says, ang atong ang mata sa atong panabot igsoon madanagan. Amen? Mo na iyang mga desire, mo na iyang pag-ampo ni Apostle Paul that he may know what is the hope of his calling. So, unsa may mga paglaong nato sa pagtawag sa Ginoo nato, dapat takibaw taani. Hello? Okay, unsa may reason nga nung gitawag ka sa Ginoo? Unsa may reason nga nung iya kang giluwas? So, dapat makibaw ka mga kaigsuunan. So, only by reading and studying the Word of God, meditating the Word of God, love, knowledge, igsoon, pinaagi ana, makuha nimo ang hope sa pagtawag sa Ginoo nato. Okay? Unya tanawa unsay gisulti sa Bible sa last part, and what the riches of the glory of his inheritance in the saints. Kadagko ani nga panalangin igsoon nga prepare sa Ginoo para sa mga Kristuhanon nga mga lagad sa Dios. Amen. So, kung gusto kang mga lagad sa Ginoo, ayaw pagbuot, kinahanglan by knowledge ka. Kinahanglan, maablihan kini ang imuhang huna-huna, ma-enlighten jug ka sa insakto nga dapat nimong buhaton para sa himaya sa Ginoo. Okay? Now, in verse number 19, the Bible says, and what is the exceeding greatness of His power to us ward, who believe according to the working of His mighty power. Now, who is working? It is God. And that's why, igsoon, nga kaning atong pagpangalagad sa Ginoo, kung insakto na yun nato, subay sa iyang kabubuton, dili kita ang nagbuhat, kundili ang Ginoo mo ay nag-work according to the working of His mighty power. Mao nang mahimaya siya. Dili man ang kaning atong mga abilidad may makapahimaya sa Ginoo, kundili kaning atong obedience o ang pagsalig sa power sa Ginoo, mao'y makapahimaya niya. Wagi lang makapahimaya sa Ginoo ang ato na yung obedience ngadto sa iyang pulong. Mao na nga ay jubot-buot, igsoon, kinahanglan mo believe ta. Mo believe ta. Ha, tanawa? What is the exceeding greatness of His power to us ward who? Who believe? Who believe? So if you do not believe, the power of God doesn't move in your life. Dili siya. Di ka experience sa gahom sa Ginoo. But if you're going to believe, you are going to experience the power of God. And that is why Apostle Paul prayed so much, igsoon, according sa iyahamaning istorya, nga mao'y iyang tinguha, mao'y iyahang mga pag-ampo ngadto sa mga believer. And that is why, mga kaigsoonan, we need to believe. Believe yuta. And then, keep on praying. Keep on praying. Nga, kanang makatuog yung ka. No, dili ka malingla sa yawa, mga kaigsoonan, kay the one that will deceive you nga mahimo ka nga doubtful sa pulong sa Ginoo is the devil. No, the deceitful Satan. Mao na nga ayaw jug tuguti nga malibog niya ang imong unahuna. And you need to trust and believe on that power na maoy gamiton sa Ginoo, mga kaigsoonan, nga mahitabo tanan ang imong pagpangalagad sa Ginoo, mahimo kang victorious. Tungod na sa iyang gahom. Tungod na sa working of His mighty power. Mao na makapahimaya ka sa Ginoo, Lord, thank you so much for working in my life. Ang tanawa. Now, ikatulo, hopeful. Si Apostle Paul, mga kaigsoonan, tungod kay ang iyang kinabuhi, gibutang man niya diha sa kamot sa Dios, nahimo siyang hopeful. Unsa man yung hopeful? Pasabot ani mga kaigsoonan, he was optimistic. Positive kay siya sa iyahang kuan, sa iyahang hunahuna ngadto sa Ginoo. Believe kay siya sa atong Ginoo.
mga kaigsuunan. Now, in Philippians chapter 1, verse number 6 to verse number 7, the Bible says in verse number 6, being confident of this very thing, that he which hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ. The Bible says, ingon si Apostle Paul, ingon, being confident of this very thing, tanawag unsa siya ka kumpiyansa sa mabuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Now, he challenged all the believers. Ingon si Apostle Paul, mga kaigsoonan, nga sa dihang gisugdan ka sa Ginoo, dili gyud ka niya hunungan hantod matapos ang pagbuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen? Now, the beginning of our relationship with God is when we got saved. So, sa dihang naluwas ta, mga kaigsoonan, nagsugod na ang Ginoo og trabaho sa atong kinabuhi. Now, what we need to do is to keep on studying and knowing God more through His Word. Study the Bible. Read the Bible. Don't stop digging. Don't stop learning. Don't stop obeying. Mga kaigsoonan, kay ang sama sa giingon ni Apostle Paul, confident kaayo siya of this very thing, that he which hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ. So God will work in your life hantod sa iyang pagbalik. So dapat kita pod, na kita, we should be willing nga ang Ginoo mo trabaho gyud sa atong kinabuhi. Now, ang atong willingness, ibutang nato atong mga kinabuhi diha sa kamot ni Kristo. Because He is the one that will work all these things in our life. Nga siya mo'y muusab nato, siya mo'y mugamit nato sa insakto nga paggamit, siya mo'y maghatag nato og giya kung asa tabo padong o si ato ang buhaton, siya mga kaigsoonan, siya tanan. Ang ato lang is follow Him. Musunod ra gyud ta niya. Amen? Musunod ra gyud ta. In verse number 7, the Bible says, even as it is meet for me to think this of you all, because I have you in my heart, inasmuch as both in my bonds and in the defense and confirmation of the gospel, ye are all partakers of my grace. Sama sa experience ni Apostle Paul, nga iya yun na experience ang Ginoo, nga gi-change yun siya, laliman ka na ang changes ni Apostle Paul, mga kaigsoonan. Sugod dito sa pagpatay niya, pagpriso niya sa mga believers kaya nagwali sa ngalan ni Kristo, ngadto sa pagwali sa ngalan ni Kristo o sa pangalagad sa buhi nga Dios. Sa unang iya gi-alagaran ang patay nga Dios. O niya, karon nangalagad ni siya sa buhi nga Dios. Sa dihang wa pa siya nangalagad na sa atong Ginoong Hesus Kristo, tanan nga mo mention sa ngalan ni Christ, yung dakpon, prisuhon niya, o makalisod pa, patyo niya. So, mauna si Apostle Paul before. Unya, tanawag unsa, giunsa siya pag-change sa Ginoo. Mauna siya, niyon siya, kamupod, mahitabo ni ninyo. You will be partakers of my grace. So, kaning grace ka na dawat ni Apostle Paul, confident kay siya, mga igsoon, nga kita pod, kung musunod lang kita sa Ginoo, maato po ni siyang ma-experience. So, hinaot pa nga, ato ning i-learn yun, igsoon. I-learn yun din na to. Kay, kaning portion sa pagsuwat ni Apostle Paul, naagid siya sa prisuhan ani. Maunang ningon siya, inasmuch as both in my bonds and in the defense and confirmation of the gospel, ye are all partakers of my grace. So, dili na to tugutan igsoon nga kani nga mensahe nga ug ang uban pa nga mga mensahe nga mo agi sa atong kinabuhi. Wala gyud tay i-learn. Kay kung wa tay makatunan igsoon, unsa may atong i-apply? Kung wala na to gi-apply ang atong knowledge, unsa man ato pagkausab, unsa man paglihok sa grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi, wa gyud mahitabo igsoon. Muna importante kayo ang pag-believe. Unya sa diyan, i-believe ta mga kaigsoonan. We need to do according to what the Bible says. Unya, di lang kita magmahadlukon, kinanglan, magmaisugon na kita sa pagtuman sa pulong sa Ginoo. Kay ang grasya sa Ginoo, mga kaigsoonan, nagpaabot rin na nato. He want to change you. He saved you already.
and He wants to change you according to His will. So mo ni atong kinabuhi, pag-ibutang nato diha sa kamot sa Ginoo, maupon ni mahitabo nato. Amen. Unsa man na atong i-review? The life of Paul in the hands of Christ. So pwede nimo ibutang imong ngan ani. Your life in the hands of Christ. Unsa mahitabo? Mo produce siya mga kaigsoonan o gratefulness. So mahimo kang grateful. Mapasalamaton ka. Instead nga magsige kag reklamo sa imong kinabuhi, magpasalamat ka. Good and bad. Pasalamatin na si Ginoo because naagyon na yung mga reason tanan. When he allowed things to happen sa imong kinabuhi, God has His own good reason nganong nahitabo na siya even though you don't like it. Amen? So dapat imo nang pasalamatan si Ginoo. Ikaduha, prayerful. Mahimo kang prayerful sa dihang imong gibutang imong kinabuhi diha sa kamot sa Ginoo because you can feel His presence. Uni ay mong pag-istorya sa Ginoo mga kaigsoonan, naaragin siya sa imong atubangan and it will make you confident. Amen. So mahimo kang sunod ani, mahimo kang hopeful and ang imong pagtuo ni increase na. Unya imong paglaom sa diha makabasa ka sa Bible, ang imong paglaom mga kaigsoonan buhi kayo. Lord, thank you. Amen. Sa dihang nadunggan imo nga ang Ginoo nagprepare og mansion nimo, you are hopeful that you have a mansion in the kingdom of God when you go home. Amen. Sa dihang mamatay na ta, we will be with the Lord and we can see that mansion that Jesus prepared for us. Hopeful. Hello? Muna kani, sometime naapata din eh. Di ta magmaluyahon, di ta magkanang tinapulan. Mangalagad na si Ginoo. Sumala sa iyahang gisubo na to. Amen? So I hope nga nakakaton mo ni ini. Kunya, dili lang kay kutubra sa pagkaton mga kaigsoonan. Ginanlan nato yun eh, i-apply. Itugyan sa Ginoo ang imong kinabuhi. Ibutang ni mo diha sa iyang mga kamot. Kay siya nga nagsugod o buhat o usa ka maayo kaayo, nindot kaayo, mga kaigsoonan, gisugdan niya, mao kaluwasan, iya nang tapuson, hantod siya pagbalik. So ayaw usiki ang panahon. Let the Lord Jesus Christ work in you. Ang imo ra buhaton is be in His word. Ibutang imong kinabuhi diha sa iyang mga kamot. Pinaagi sa pagbasa, pagtuon, pagtuman sa pulong sa Ginoo. Amen. Let's pray. Heavenly Father, we thank you, Lord, for this wonderful day that you have given us. I pray, dear God, that you please help your children, O Lord, that they may put their life into your hands and to trust you all the way, O Lord. Kadilit nila tugutan nga ang yawa mo deceive nila. Thank you, kay Lord, sa imong pagtudlo, kabahin sa kinabuhi ni Apostle Paul, and help us, O God, that we will always also be grateful and prayerful and hopeful sa imuhang mabuhat sa among kinabuhi, Lord. Nagsugod ka og nindot kaayo nga butang sa among kinabuhi, which is salvation. And I believe, O God, na hantod sa punto sa akong kinabuhi nga mukuyog na ako diha kanimo sa imong gingharian, I know, Lord, that you are the one who is working in my life and in the believer's life. And thank you so much, O God. And I pray for your people that they will continue to read your words and continue to obey sa imong mga commands. Thank you so much, O God. And we give you all the glory and the honor of this victory this morning. In Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Amen. So, nindot kayo mga kaigsoonan. Ayaw tuguting ang yawa, ang kalibutan, mo imong gamit sa imong kinabuhi, ibutang na sa kamot sa Ginoo. Amen. God bless you.